Kaulion na kay kuya ay. Ganun may kaspuan lagi. Di na lagi na ako kaya nga ni ka pobre be. Prinsesa biya ko sa mo. Dagan biya kay lamok diri oh. Gidikit-dikitan be kukuk gabi. Muli na lagi ko sa mo abe. Napayabol tarpulin. Mas tingin ulit. Ano pang load lagi be? Ayo. Kinsa mga tawhanan ni? Wah, ka mga gwapo. Ayo. Sir? Kasi ito ya, sir? Ay Brad, military ni Brad. Military mo, sir? Military dawan. Taguan, masidudahan ka. Unsay ato, sir? Dayan mo, sir. Buntag sir. May buntag unsay tuyo nato, sir? Military sir, gikan sa Askal Task Force. Askal Task Force? Unsay na, sir? Nami diri sir kay atong nasod kulang na kay sundalo. Unya, sir, unsay labot nako? Tanan lalaki sir, mandatory na kuha og sundalo. Ah, sundalo? So, apel ko. O sir, apil ka. Tanan lalaki kuha og nagsundalo. Ay, dili ko, oy! Takara! Hindi ko anoy! Ego, patagbala! Sir, kung di ka mo cooperate, naay multa. 1 milyon. Wala man ganun yung manudaan. Sige sir, cooperate na lang sir. Sir, di daw siguro kung mag-army, sir, oy. Walay, Viva Max. Viva Max ba? Wala. Sir, ipagyagayaga ba? Igot na akong pasensya ba? Grabe po ka, sir. Seryoso na bakit ka? Sir ka sir, kinsa man yung kauban na sir? Kanang boyfriend ako, sir. Kailangan niya po na mapil sa sundalo sir. Okay lang, sir. Pwede siya ma-asset. Sige sir, kailangan nila stress na nata sa kampo. Pasulong nga! Hey, padulong namin Espirido! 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 Hey, padulong namin Espirido! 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 Ay, nasasitay mo, tari. Hey, position! Sir! Karon, welcome sa Askal Task Force. Andam na ba mo? Serbisyo sa itong nasod. Sir! Karon, ay mabot duha. Ato lang ulaton. Yati, kisa mo nang duha ba yun? Lit? Sa'yo kita niya. Sila, giulat na to, nagpalit-lit na. Uy, labihan na ni Moy. Ay, sorry sir. Sir, ano mo na, sir? Ano mo na, boy? Kanang nairing. Mo na simbolo kung unsa kagaya tong grupo. Tanan mo apply ug pagkasundalo. Mo halok sa mirang. Isip respeto. Ha? Kailangan na halukan, sir? Oh, kinsayo na mo halok. Ikaw lang, Jun, kaya ikaw may nadiha. Ikaw, Jun. Ato, dito, Jun. Oh, dili koy. Halok na, diba? Sumbagon na karon. Lakaw na! Oh, grabe. Di ba makaya, boy? Ay, grabing laway, ay. Putik ka, may grabing lawa yan, oy. Sunod! Boy, ikaw lang sa sunod ko. Ah, kamo lang, sago. Yeah, dinukuha niya. Ay, nadaligo! Go! Na, pre, musta? Grabe, pre. Pasagi akong naong, pre. Robin, bahuan, maglaway, eh. Ah, bahala na. Basta masundalo lang ko. Ha! Grabe. Ayo. Hoy, nanam na itong bagong train eh. Sir, diri ba ito mag-training o sundalo? Sir, bakla na siya, sir? Dili, lalaki na. Shh. Ano ba? Sumbagay ito, pre. Oh, lalaki man day. Sorry, boss. Stoy! Linya. Na! Surag na agad tayo kauban alanganin ron. Uy, mali mo na! Ano ba? Sir, na may mga bago. Basig, pwede na to sila paunawag halok diya ah. Ikaw, Doy. Alok. Sir? Halok na. Anong halok mo dito, eh? Estatwa makahali, sir. Oh, di na malihok. Ah, okay na. Hello? Wala yan ka lagi! Bullshit ka!
Yati, allergy siguro itong bayo itong iring ba?